sa diriya si Beatmaster og 76 kilos na tuna para din himuon og pinakadako na sardinas sa tibuok kalibutan. Kay wala pa man lagi nakabuhat ani, mao nang si Beatmaster iya suwayan og buhat karon. Og dili din ni basta-basta ang pagkabuhat kay grabeng pagkabugata o grabeng pagkadaghana sa ingredients kinahanglan. Pero bisan unsa pa na, way lisod basta si Beatmaster na gani ang mubuhat. Kain tayo mga kalambat. Ito malaki sardinas, laki laman. Kapit na puno. Beatmaster Sardines. Oh, syempre kay dako man kay tuan tuna, mao nang dako sa kay nakaha ang gamiton. Kay una mo guna mong buhaton ani kay amuasa nila puan para mahumok ang unod. Ug mao ni ang pinakadako na mong problema kay kaning isda 76 kilos ni mao na maglisod jud mi og aswat kay labi na kay dangog kay ang iyahang lawas. Mao ni kadaka ang unod. Mao ni ang lata sardinas. Guys, mao ni ang lata sardinas na normal. Mao ni ang sardinas ni Beatmaster na di normal kay grabe kadako. Kung ang sardinas iyanuhon ra nimo og bitbit, ang sardinas ni Beatmaster lukdoon nun jud. Mao na ni ang iyahang unod. 76 kilos, ikuha na ang uog ang ikog. Awan ah, mura na jud sardinas. Galisod mi og taod sa Beatmaster Sardines na sticker. Beatmaster Sardines. Sardinas gang. Ug pagkaugma diana mao na ning adlaw na magluto nami. Grabe kamaya jud ay sardinas tanaw no na original. Ito ang normal na sardinas. Ito naman ang Beatmaster. Ato tanaw ka dito. Lata pa lang nito nasa 40,000 na ang gasto. Kung niluluto ang sardinas, bakit hindi nangingitim ang lata? Sa mo ha kay mahayang. Mana hiplot to kay taas ra kay ilaha inyo adili. Sige la pagin yung sako. Ay lagi atala yung mahiplot lagi kay kanang imyos niya ya damo. Og diring dapita na hurot jud ang mo ang diskarte kung unsaon ni namo pag-aswat ning isda. Kay grabe man kung pagkabugata og dangog sa kay ang iyahang lawas. Hiplot yung sa pagkuha ng sako. Mapana lutaw lagi na. Masud ra kay mo ni ito ang kahoy. Ulo yabag mo. Napo mo gato yung balde. O paglunod na mo sa isda, lahi na sa nga mo ang problema kung unsaon ni namo paghaon, nagrabe man pagkainita. Dire, iana niyo, kaniyo, iana ni. Di kay kita ni ituwad. Alsaga may isda. Sakto ginang pormaha. Kanang sunod. Ipaduol na gamay. Idol gamay niya. Idol niya. Okay. Hinay lang. Okay. Wala pang isang araw, nasa lata na. Gano na? 2 weeks. Sakto gi pagkaluto ba? Atong luto ang kato na sang. Okay, naluto naman ang isda mo, nangangamuan na sa buhaton diriya kay ang sauce na pod niya. Dahil powder lang ating ginamit, ilalagay na lang natin ang mantika dahil wala na tayong gigisahin. Okay, dako makayang lata sardinas, mao nang napo jud ni Kabaldi ang iyahang sauce o sa mapuno. Naugas ang kuan, naas babaw. Lagi. Kinsa man tong mga nang reklamo diha na sardinas ang gihatag. Di ay gibuhat si Beatmaster na pinakadako na sardinas sa tibuok kalibutan. Tanaw na to, di ba ka mo dawat? Yaban na nato og sauce, guys. Yaban na nato og sauce ang lata. Dako kay unod do. Kanina sardinas kay napo Kabaldi ang sabaw na mo ang gibutang. Hinakutay na taog sabaw para mapuno tong lata sardinas. Puno. Pawasar, mo arestiin pa dong, damo kaya. Binalding sabaw. Binaldi ang sabaw sardinas. Kinasong, maigo ka na to. Buhay na. Hapit na puno. Tara, tagsada. Kita makahaon na to, lataon yung na to. 750 per Spain. Oy! Oh, patay uro tanan. Wala ka dako. Patay. Wala. 3,000. 18,000 times 2. Times 2. 36,000. Check comment section kung sugay ni mo hatag. Tagaan sa tigang Gcash, i-share ang ato ang video upang register. Bang! 36,000.